1, 2, 3, 4. Kap, 4 lagi ni Kap. Kagda ko mangito kong kwarta yatag si Mula. Sa man yung gipalit ng iPhone day. Pagpalit ng iPhone para di na kasi pangulam og cellphone. Abot mo, juga Kap pa. Pagkakagag na nga. Kap, nakunsa man ta diri sa Fix and Go, Kap. Gani ko dire kay para palitan ta kag cellphone boy. Tinuod ka, Kap. Palitan ko ng cellphone, Kap. Salamat kay Kap. Palitan ta kag cellphone kay sige ra ka pangulam na og cellphone. Sa labot mo tara na. Sa to, sir? Ako tong kasabot ni Mudam niya makuha ko sa 11 Pro Max. Ikaw nito si Cap Frank, sir? Oh ma'am, ako to ma'am. Palitan ako ng cellphone tumboy ma'am. Tama mo ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Walang yak ma'am. Is, ka cellphone na juga. Sakto, sir. Narang yun, sir. Dara boy, ihatag na ko na si mo boy para di na sige ulang cellphone ako boy. Salamat kay Kap. Nakasilpon